It's me, your Auntie Lyra. Nausap ng music, no? Kaya ang nakadawat ko ka ng email nga ka ng copyright ko, no? Ya, wag ba ko'y alam, ana. Pearly shell pa lang tagwas oras or makavayad pa lang ko. Ginoo ko, imbis naglingaw-lingaw na ko dire. Makabayad na noon ko copyright. Bahala na diha, ay basta niya. Wasad ako gibasa ang email pag-ayo. Kay kapoy, oy da. Basta kay copyright niya, ilisdan, mauna na. Karon na lang. Kaya man sa siguro na ay. So, sa dipata mo ato sa atong suwat magtatampo, espesyal niya nga atong suwat magtatampo karon kay pasensya na ha sa mga nauna og padala. Unahon sa ako ni kay kuan ni kanang special request ni sa ako ang amiga kay dako ni siya nga problema sa amo ang kuan ni nako dili ni siya first hand friend. Kuan ni siya friend of a friend. Pasensya na kadali naman ni ang inyo ha ugma na good sus ugma na. First i-shout out sa anak ko si Racina Tabuelo. Naati paki-shout out. Hi Racina Tabuelo, taga-asa man kay ka Day Racina. Hi. Mafa ate oy. Hi Racina. Unya ikaduha litsin na nawagtang na. O kani si Carlo Carlo Masato Buakaw Tabuada Murada. Taas kay ngan oy. Uncle Carlo Masato Buakaw Tabuana. Pa-shout out ti sa Force Rep Gym Katipunan Labangon. Ay nagpuyo ra ba ko sa Labangon sa una sa Tisa. Ilahan ng Milsing. Compound to siya basta nagpuyo ko dira sa una. Mga kuan sa toy good 6 months or 9 months kay nagtaban man ko ato so ngadto ko ni dagan. Nakoy gid tinuod be gataban jud ko. Ano lang, basta mauna to. Hi Carlo, Mosato, Buakaw, Tabuada, Morada. Ug salamat sa sig pagtan-aw. Oy. Kahit naaday jud ka sa gym no, connected jud na active jud ka sa gym. Kita mo ko sa imong lawas. Macho pud baya, daghan kay kag mga burot-burot diri muscle. Mga dayto siya nga taga gym gid ka. Hi Carlo. Og hi sad sa akong amiga nga si Bebe Pangilinan nga naa sa Australia. Hi Day, salamat sa sige pagtanaw sa akong video. Gimingaw ko nimo be, in fairness, mingaw ko nimo be. Nya hi sad ni Vince Fly. Schoolmate ko ni pag high school. Di ko to masulti ang imong pa-shoutout na koy kung kinsa man gaytong tawhana to kay kuan. Naay dugo mo agas akong ilong Vince. Pero ang akong isulti na lang ang imo na lang gitugon asang vaso. Basta ay mao na to siya inala ipasulti angan. Uy, kay guwang dugo sa akong ari na sa atong suwat magtatampo. Ay, hi sa dista ng taga Bohol. Hi Amor, hi Gray, hi Chatty. Oh, kompletong line up no. Alam na this. Sige, basahan na ako sugod ang suwat ha. Ang gaan ni nato siya Julia. Unya ang kaning lalaki si Cardo. Ang kani siya libog ni siya pag ako lang basahon. So ako lang ni siyang kuanon. I-explain ko ni. Kan. Nakadawat kog message gikan sa usa ka lalaki nga ingon nga partner ko no siya. Partner ko no siya sa amiga sa akong bana nga si alias Cardo. Kaning amigaha sa akong bana kauban niya sa work sa una 10 years ago pa. Ani man ni siya ang storya. Ang kani panalitan kay ako si Julia. Ako'y nagpadag suwat. Ang akong bana naay kauban sa trabaho 10 years ago nga babay nga nahimong suod sa akong bana, which is why sayop ana nahimong suod sa akong bana. Unya ang katong bayhana naato siya partner, nato siya murag bana-bana po na siya partner. Pagkahuman ni message og kalit nako ang iyang partner. Ana ba? Bali ang kuan, ang amiga sa iyang bana kay ang babay, but ang partner may ni-message nako. Ang amiga sa akong bana, ang amiga palitan akong bana nay amiga, samot na siya kalibog. Akong bana no, nay amiga sa opisina. Nya nay partner, ang partner may ni-message nako, lalaki. I hope magkasinabot na ta. Mao na to. 10 years ago pa to siya nga
kauban sa iyahang bana ang katong babay. Unya, nikalit lang og ingon ning lalaki nga partner sa amiga sa akong bana na ako ni relasyon akong bana ug ang iyahang partner. Akong gikwenta-kwenta og analyze anti sa iyang mga akusasyon. Dili jud mo match sa mga oras kay ang iyang gipang-ingon it's either naa sa trabaho akong bana or naa ra sa balay. Usa pa anti, wala sad ko maparanoid or magduda sa akong bana kay dako kog salig niya. Kaning tawhana kay nabalitaan ako nga adik daw. Unya naa jud sila'y problema sa iyang partner. Ako ra unta gi-ignore iyang mga sulti pero nabasahan man sa akong anak na babay ang iyang mga messages na timingan lang jud. Nagaduwa akong anak sa akong phone unya didto nabasahan ang mga disturbing messages sa lalaki. Akong anak pwedeng guula sige gihilak kay ngano daw iyang daddy na ay lain. Di man unta ni angay ipadako na issue. Pero naguol sad kog apil para sa akong anak. Akong gi-message ang kadtong babae na amiga sa akong bana. Unya gitubag ra ko murag wara siya nakurat. Murag dili siya apologetic. Gasigi pa siya binuang og kinatawa. Di ba auntie, angay siyang maikog kay nadamay miss iyang kalaki? Unsa nadamay miss iyang kalaki sa babay? Unsa may angay na kong buhaton auntie? Mao ni messages sa lalaki ha, ani ni Julia. Mao ni messages sa lalaki ni Julia. Akong basahon para jud makitang katag. Ingon ni si alias Praning. Hi. So nitubag sad si Julia. Ako si Julia. Hi, niingon sad ko. Ni message ni siya, hello po, Praning here. Partner of Bigatlon. Partner of Bigatlon, close friend of your husband, Cardo. Sorry to disturb you, but just really need to ask you something very important. Hope you won't get me wrong. Kalisod ba ning English? Hope you won't get me wrong. Are your kids studying in blah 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 check university? Ingon sa dayon ko, wala sir. Ano ang tadi ay? Siya, and do you have any idea why Bigatlon and Praning are seeing each other? No. Ingon ko, no. I don't think so. Sorry, you must have gotten your info wrong. English. You must have gotten your info wrong. Ingon sa day si Praning, cause he always goes there. And I'm just wondering na ra ko to buwan na sumpay G. Wondering, para cool ba? Ingon sad siya, cause I always go there, I'm just wondering. So, if you don't have kids studying there, why would Cardo always go there? Would it be okay with you if I invite you and Cardo sometime for a lunch out so we could talk? You have time? If this is his wife that I'm chatting right now, I would be concerned about this. Mao ni siya message sa lalaki ni Julia. First of all, nasa message ang babae diri. Mao ni message sa babae, basahon na lang pod natog apil. Mao sad ni message sa amiga sa akong bana. Mao kunuhay ni ang amiga sa akong bana. Sorry sis, late reply. Magkita mo ni Praning karon? Hi, funny kaayo iyang brother, gihimuan kog issue sa imuhang bana. Buahaha, iya ko gi-accuse ng laki daw ko ni Cardo daw maoning stalk nako sa maoning nga eskwelahan. My God, so stupid. Please na lang ko talk sa iyang fam kay maglisod sila tuo kay grabe mo make og story iya brother good. Look at this chat. Basta mauna na oy. Unya mao din to siya. Kug message. Mao din to siya. So kuan ako opinion na pag first
ako moingon ko nga ngano mag-English man nga puro man ta Bisaya. Magkasinabot man siguro tag magbisaya tano. Og ani na sad ni nanghagad siya kita nimo og ni Cardo. Nya ikaw ray gaingon nga nadungog ning adik. So ko ano sad ni siya? Obvious kisanan murag makikita mo taong adik. Basi niya sa pangpang na mo pamuniton magdanig mga risbak ba? Ana mo na magkaon-kaon kunuhay mo. Unya, asa na mo dira kon? Napalang ni risbak unya. Sus, kuyaw kay mong duha, ayaw mo pakigkita. Kamo ray gaingon nga nagumon ni sa ginadiling drugas, so di mo makigkita. Unya sad ang issue sad nimo ngano ang babay pag message nimo niya dili siya apologetic. Syempre, ngano apologetic man siya nga wa man siya isa nimo. Butang tan ang laki siya pero dili sa imong bana. So ngano mag-apologize man siya nimo, dapat dili siya para mo apologize sa iyahang laki nga nag-message nimo, ang lalaki. Ug usa pa sad kani sigurong bayhana na buryong na ning utok ani kay perting tago-tago kung naa man gini gibuhat sayop or nang laki man gyud ni, at least dili sa imong bana kay ikaw naka-feel man ka nga imong bana wala nag-cheat nimo kay niingon ka nga dili mo match ang mga gipangsulti aning lalaki nga praning kay kaning mga oras ug mga higayon nga iyang giingon nimo. Ang imong bana is either naa sa office ug naa sa balay. Ang basihan lang jud niya ani kay suod imong bana ug ang ako sang pangutana ba sa tanang amigo sa lalaki, sa tanang amigo aning bayhana ngano nya niingon ka kauban sila sa call center 10 years ago. Sa tanan nga niyang gibutikaw imong bana gyud ang butikaw ikaw imong bana gyud. Unsa mag-communicate pa ni sila sa babae siguro nya nakit-an sa praning sa cellphone sa babae mao nga ang imong bana may gipasanginlan nga kabit sa kay tungod sa ilang kasuod ang imong bana ug ang iyahang amiga napasanginlan nga naay relasyon. Ug usa di ani ni nganong mutuo man ka aning gisulti aning lalaki adto tuos imong bana, ayaw ni gasamok-samok ni adto tuo sa imong bana ug maayo kay dako kag salig sa imong bana. Ikaw ray nakailas imong bana kay kana imong giingon ana nga niingon ka ang imong bana di ka makatuo nga buhatan ni ipadayon na lang ni kay total wa man kay mga sinyalis nga nakita nga imong bana na ikabit. Kanirang praning mo ay ni message nimo gasamok-samok. So asa man ka mutuo sa praning nga adik o sa imong bana o ana sa imong bana tuo, di ba? Nya ipapakikita ano kabuang na lang jud makikita mo ani. Naa pa lang ni mga kuyog, di ba? Nya ay mo kahadlok anang imong bana basi niya gatangan or unsa. Sus nganong karaan na mo ni mong gara ni mga adik kay ang mga tao mahadlok nilang sum tao na ayaw kahadlok ay ana na siya ang kanisya sayon ra kay tanan ni nganong ayaw na mo reply ang naaman siguro na option ang messenger di ba nga block ing na imong bana wala na ko nganong day ba sa bahalag suod sila ngano di ay naay negosyong malugi ninyo kung i-block ni sa imong bana iyang amiga maski unsa pa sila kasuod 10 years ago. Wa koy labot kay pamilya na ninyo ang naapektuhan kay ang uyab-uyab ana ang amiga sa imong bana kay praning gi-message na ang imong gi-message na ka naabot nag-message nimo. So ing na imong bana i-block na imong amiga kay total di man ta magutman kung imo na i-block. Ikaw sad ayaw na i-message ang babay, ayaw nag-reply, i-block siya og i-block na si Bigatlon og i-block na si Praning. Kana silang duha, bahala silang magpatay, silang asa, silang maghubad ana ilang problema. Total kaning bayhana kung nang lalaki ni nya dili imong bana sa kadugay-dugayan, masakpan ra gyud ni Praning, pangag siya. Di makuan na nga dili wala na sad may rabot. Ani na lang ni. Kuan na lang na sila sa inyong kinabuhi. I-block nimo kana silang duha si Praning ug si Bigatlon dapat mo sa buhaton sa imong bana kay total sana sila ninja assassin makabaw kung asa mo maglakaw-lakaw para maatangan jud mo di oy i-block na para wala na ingon ana ra na ka simple nya ang kana sa di mong gikagulan nga imong anak nga nagsigig hilak kay mao ni syempre matrauma man sa jud ang bata di ba kay naay nabasa atong unsa bastos kay nga message ni praning adik ani na lang ni total hapit namang Marso kay bakasyon naman na di ba
Unya pagkahuman, iguman sa klase, mo bakasyon ba murog pipila ka adlaw sa layo na lugar, unya kamong duha sa imong bana, mao imo explicar sa imong anak nga sa pagkakaron ay na lang sa kay tuguan kay total kung ang inyong balay puno siya og kuan pagmahal o wala siya makita sa nimo ug sa imong bana nga nagbugno sila manananggal og aswang mo dira, ma-figure out ra pud na niya nga dito tinuod. Syempre inyong amaman ana, pero importante yun na karon Marso naman hapit ng ting bakasyon ba, pag family vacation mo nya ngadto, malinawon ang palibot, presko ang kuan nya alegre kay mo, inyo ding istoryahon inyong anak kamong duha nga katong nagkuan nag-message imong nabasahan dili to tinuod, nagsamok-samok ratos pagpuyo kay kuan to husband to sa friend ni daddy nga sayop ana ba maayo gali ra na maayo ang bata oy kay mga humok pa nag-utok di na pareha na tong mga dagko nga maski likod susahan pang utok di makasabot ra na sayon rani. Ayaw na ninyog tagda ng duha, oy bahalag mag-message na sila dire-dire block na niya glaus og usa kung ako pa'y babay, kung ako ba dili sa jud ko mo apologize pud nimo kay dili ako ang naisa nimo. Unya ako sad hapit na ko napulaan na ni akong partner, buwaganan na nina, dili ko mo apologize. Nangabit ko pero do sa imong dili sa imong bana wa koy sa nimo kung ni message man gay siya nimo, dili ako may dapat mo apologize nimo para niya. Siya apologize, wa koy sa nimo. Actually may na lang gay ni-reply ko nimo kay dili man ko guilty so di ko mo apologize. Siya nagpakauwaw, dili ako, bahala siya. Mao na siya. Wala ko ingon nga nilaban sa babae ha, pero akong gibutang akong kaugalingon atong babae. Di ko mga igpasaylo. Og usa pa sad, siguro gibuljak ka na siya pag-ayo ngadto sa side sa lalaki. Nya basin sa dig gikuan na gid nagsagol-sagol na pud iyang utok ba. Nya ka nga magkatawa-katawa ra siya sa chat. Giyon sa nimo pa chat baya na ha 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 hi sayon ra kay na wa ka baw sa personal labad na kay iyang okay tungod sa praning niya nga partner. Mao na to siya ha Julia. Kailar ba ko nimo? I hope masulbad na oy black period. New So, kids on the block. Yes, new kids on the block. Maora na ay goal man kaano. Total, ang importante dili mong bana iyang kavit. Okay? So, I-report sa police. ay nang wala na ay dili lagi mo atangan ana. Unsan na anay ko an CCTV nga gi-install dira sa inyo ha. Ninja assassin na kay naski na naamos asang lugar na sakpan mo. Daw tsakuha. Sige. Maora na siya karong adlaw. Nakay nakuha ato akong giingon, I'm sure. So, salamat sa pagsalig nimo nako nga imo nang gipabasa nako ang imong suwat. Maya man sad siguro na kung pagkatago imong identity, imong secret identity. Salamat kaayo. Kanina sa dinyong antilira. Sa sunod na sad nato suwat magtatampo uban, basahon ako promise ha. Salamat kaayo. May gabi seryoso ni siya karon kay amiga ni sa akong amiga. Nya di ko pwede magbinuang. Salamat kaayo. Thank you. Bye.